Medyo buntag na tanan guys. Nahaman na ka dyan may pumotos. Dares amang turon. Pitabangan ko papagabril uputos. Kaya arong madali. Handa. Kung ani ka buok. Mga 50 siguro ni. Kaya ubanda ni ang ipabawon sa mga bata. Ilang tulo. So tagduha sila ka buok. May 40 ka buok. Mga 40 plus na mga ibaligja. Masa ganiha guys na HB gazid mi. Ginoo ko mga alas 4 pa na HB na mikon pag mata kay tag alas 4 man sa kumubakod. Pero ganiha mga alauna sa kadlawon namakod mi og kanang kuan. Namakod mi sa pagabril kay among gitanaw ag among ang kuan tubig uning agas ba. Sus Ginoo ko wa gazid mo agas kay diha mi nagchat man ag mga kaila dadto nga gilaha arang kasagag agas unja nahuman ako na sila panawod ning tinay ning aga sa bag tubig basin og kanang naay ning abot na das injo so gapaabot-abot pud sa papagabril alauna mata-mata lagi ang taon kay mura mga 2 weeks na jud way agas na rin sa mga so mo to pag-uan pa wa gazay aga so natugmig balik mo to pag nag-alarm ako alas 4 tingag nag-alarm so dito pag ko down dari kuan saka nagadungag man ko nga nay ga agas-agas datos among silingan. Kung ano ba ning among angaw may agas. Posible jud kadto sa nagadjenggi kuan nagamang host dadto. Nagadjenggi sayna. Nagadjenggi kuan sa jutag amang host kay ug nabagasi mo agas gamay, si gamay susuad mo agas. So kang gibuhat na duda man gajud ko kuwa baka halubagag among kwentador dadto. Sus Ginoo ko guys pag ngadto pa na grabe man dayong pagkasirahas among kwentador. Kung imposible man sa kinsa mo sira na to nga wa man gazid may magsirag kwentador sekad amo magazid ang ipulog abre aron lagi makaabot na ris bahay. So grabe gazid namang pangeta kay kapila na gazid may nagmata-mata og kadlawon alauna alas 2 alas 3 ingana kay aron lagi makasawod ka schedule man ning aga sa mga ang sityo so makabasa lagi ko nga na ingana aron karong adlaw agas ingana so karong adlaw agas kintahay so gahapon lagi ning post man to nga September 3 agas na ris ang sityo. So wa na ganin si Sabadji og laing sityo kay pagagasa guys gisulo ra gid ni danis among sityo kanang gisuluhan ra jud pagpaagas kay nay uban gani nga sityo nga gisabayan pud sila laing sityo or mga agas so dari sa mga gispresyalan gid kuan kay magpost lagi nga nang walay agas nga na sus pagkamuna pa didto ra man sa among kwentador gilubag wa gid batasan di man jud na may isira ng among kwentador kay abril lagi na kanunay kay na may tab diha abrihan man banana lagi daan ng repo nga na tab na kanang tengod madyo na naman makapundo lagi pang bubuay CR so mo to na pangot gazid may sadyo alas 4 kadlaw na high blood og kuas pa pagabril aron ni jang bagot-bot kay nganong isira lagi so to nakaagas in taon pag ngana na tawag yung tawag kwentador mo pa pagsud sa tubig grabe jud na si mga taong abusado nganong gazid isira-sira man nga isa man tag kwentador abusadong dagke ambot asa nang beut ipamutang na siguro skiting naka agas in tao gamay di gani ang kadlaw nung kuan pa ni bawaan pa namo puno unta niya masalanan man taw ni na saud di nag-agas na tayo gamay agas balde dahil sa kakantener man taw ni mga saud madyo na lamang po so karong sunod adlaw na schedule lang po dani mga September 6 siguro ang schedule dani kasaw na siguro mi so posible juga azo nga sira dadto jatot tao din nagsira mga taong sila ray gusto makapanawod mga jatig mga selfish dagke makapangot di ta ingana dapat makiangad zunzud sira-sira man ang kwentador madura bag sila mo budget di ba gaba makasa ganing ibaw mo guys sa makuan makasaag tao tengod tapos kapwa tao nga mga abusado tupad ko ka ang papagabrang ni sinjag-jagaw jaw mga limbarok dagke mga limbarok dagke mga abusado mag-angay lagi tapuhon kaya gazid ng hudton ni pagpasain ko nga pangginag adyo pud i-apil lang way labot high blood jud siya kaya arang gazid namang kapila na jud si zaman jud na makamata kasagaran si zaman jud makamatag kadlawon labi na ini mangihi siya mo dito na jud kan out of schedule lagi dari kay bagod may gisin kidal dari sa dito na jud ngato sa ipon dari kuan masi agas so amo jud makuanan address among kanang naay tab the CR agas jud mo nang mapunduhan ni tawag tubig malipay mi kay makabubu mi CR
Sus pagka muna pa karon gisira man des mga bautang tao. Kung nakimay kamot sa nagsira, laliman. So magluto na ko datong hangkuan guys. Magluto na ko sa turon maghaling sa kudaan. So magluto ko turon kay dari mas gawas. Magluto dari sud kay kas agas. Maghaling sa kuda sa abukan. Mana na gamang sinawad gani ha guys. Sa man ipanghugas ron mado na laman. Yung pasaan na to sa tabay. Manso palagi mo uwan. Kamalipay pa may muuwan. May panghugas na maro sa mga hugasan. Yung sinawad kay na may mga burger sa mga dee. Guys, na mga burger. Kasabot mo guys sa burger. Wala nang expression mga burger. Agas pa dahil sa mga guys, isarap pagka adlaw. Hindi po tagasawad o wait, karong kuan. May panghugas rin. Nagano nga puslan. Kung basay mo bunot ng uwan. Sawag kamis uwan. Masupay uwan na ng kalakiha. Kapag itang kaaway. Tubig kita kakalalis yung barok. Bergeda ng amang uwan. Sira diha. Pasngan. Batang pasngan. Kami hinugas na kung ilang bubo na yung mga buwak. So naman na may hugas guys. Kami tayo hugas ang kaning na ay tubig sa ripo. Pwede siya dangag. Kontra sa uwan bitaw nga dangag siya ihugas sa plato. Dangag bangag siya ihugas sa mga hugasan na kaning na uwan. Pero okay rawan po kay at least may tubig nga magamit. May pahinduan ng papagabailaan na yung mamasadlanan kaya gamubo na kaguan. Mas malipay kung buo na kaguan o makatubig ni. Buo sabi na sa mga flowers. Gamubo na kaguan rong gabi kaman ugma. Yes no. Muna yung buhatas ang mga kuan. Kanang na ay tubig nga hinugasan. May sahod siya. Sahod siya may pangbubudar sa mga buwak. Buyag ng amang mga kabuwakan. Diya kapag amang mga orchids. Nambok na sa buyag guys na mga orchid. Uy, buyag na. Diya kaning prutasa na munga na dahi si Diya. Hinga ni dahi pormas sa bunga ni Kani ba? Kini ni Oh, mo na isang bunga. Na mo na isang bunga ka na guys. Sa kaning bunga ha pa no. Sa ganda ni. Kana mo na isang bunga ha guys. Kalimot ko sa nganda ni. Dito yung nganda ni. Kana, more sa uguan ba? More sa dahon sa miracle fruit. Pero lahi isang bunga. More sa bunga uguan. Pauli. Pwede sa pauli. Kaya na. Bunga. Matod bang nanay. Marag bunga ko ng lansunis. Kana hapitan sa mahinog. Di pa dir. Hapitan sa mahinog. Di Daghan ang bunga no. Mudaghan pag dyan kay daghan na isang buhok. Dapat may karnaba dari dia. Apa yung mga rambutan to radto. So, ano guys ito sa mong lojo. Ito to. Limpyo na. Luan. Nandot na. Dito mabubuan na itong mga tanong. Nandot na mga buwak dahil skilid yes. Nambok na budzag. Adun sila dari ibutang. Nangadun sila dari ibutang na mabubuan kanunay. Nandot na. Ari sa aming tisoy. Agnganday sa mga kanding guys. Nga bago. Ari amang pang breed. Monis tisoy. Soy! Mo soy. Nang ka soy. Mo soy.
Tisoy. Grabe to soy ga. Soy, soy. Ano man yan? Ano ka? Samsab ha. Ara na naman si Zasde sa ilugway-lugway kay mag-upa man si Zana namang kuan. Gidadari. Soy no? Meron ka soy ha? Ha? Ara ka diha. Yung mga girlalos ni mong mga kauban kay papamandad to. Kapit na magwang nga mga kuan. Ang saging. Mga ko na rin ang mga karabantos guys kay manggulayon. Kaso di mo ko kaabot. Ay, Jesus na ako. Hugmo naman ni oy. Nahugmo na. Pero na siya daghan pang magulay. Ang kuwagan kayang adubuhin. Aking adubihin tong aming kuan. Adubuhin na sila guys. Kaming among karabantos. And kuan. Nahagmok man sidza. Sayang. May daghan. Okay na. Makuot pa man po. Silaum. Ano guys. Hagmok man. Bali. Agwan kit ko naman sidza. Sige na. Gabok. Hagmok. Asa ko guys. Kamang adobo ni amang karabantos. So, graho. So, das na nga guys. Grabe ka dyan dari sa mong daan. Ano ako. Kapit na magtinigbasay ang mga tao. Kaya ang ganda ng mga sabong-sabong bitaw. Naikuan-kuan. Sumbong-sumbong. Dahil mo pinagsumbong-sumbong dari sa amang daan. Jagi-jang itang sabong itawon pod. Mga tiguang. Ang matigwang pod kay mainitan og buot. Ano o in taon pod duoy laman. Kapit ng taon sila mga disgrasya. Ha? Dubuhon pa ako ari pa. Babaw di ko kaabot. Babaw. Ada ring katay. Dia maguwang naman rin Guwang. Ito na guys, naidaghan to sa babaw. Matangtang. Kubati dong, kaya natay adubuhin dong. Hinay. Hala, sagda na to. Sungot ka ko guys, kisira-sirag amang kwintador. Diyan kaya babazang kita nang ijawat tag mo agas kay madyo na lamampod. Ay, dahil na may ikuan. Katalilian pa ta. Dahil na may karabantos guys. Dahil na may ilang ujon or diba adubuhon. Maglaway may dani gamay anja. Diyan ugma mag-adubo pod mi. Dapoy among saloyot. Hey guys. Nge. Agsitisoy ka na siya masunod-sunod di mo pa. Agsitisoy nagsunod-sunod di mo na. Hangad-hangad. Di pa na wag. Tisoy may nganda na sa mangkanding guys na. Si Tisoy. Mangyo alaga. Di na guys. Agamang kinakusgan nga nilaw uy. Uy arang lamia ka dyan ay kamunggay karabantos. Arang lamia ka dyan nilaw uy guys. Ni hapon ta. May isdang inununan. Ni hapon. Mas kuya Gael, Thomas kuya Gael na to, palain man sa gija. Ken! Dali na! Come guys! Kim, may lamig Kim. Nilaw oy no? Kasi Kim kay namangat may guys ba? Pag uli ni Jagi kag-eskwelahan, betso katog. Nagkaroon ka man ni hapon naman, i-arsa na sa papa, or magkakaon. Ang bitamin man. Lagi, gana gisang kaon buyag oy. Kan bi, higup sa baw bi. Hitan kay kuan di mo usik-usik pero mukha nag-nagidyaha guys katugon pa man na kanong laki tubig ka lagi pagbako dan i-arsa na papagabra na may isang tugno buyag si kin dali na kin lamig katug ni kimi-kimi ganan kasi vitamins B di ka katugon sa school
Ani ra ni gabot. Lami ay isang katug. Oy. Pay, ninunan. Kuya. Isda, ikuan. Isda, og nalawoy. Sa may... Yapon. Naku guys. Tapos kaya gala to. Oh, para hindi sa kita kay kay kuan man. Ganang na ay. Sisidon. Sa isa ano mo ya? Pa. Nangka ngage. Nagban. Kisinagutan. Biso de. Nika? Lasaw. Pinalay tra mo to mo guys. Lasaw kuno ingin siya. Lasaw man ni. Naanam na siya guys. Ug kana bitang tuno. Naanad si Kuya Gael guys nga kana bitang tuno nga espiso. May isang kuan, ganahan, lasaw matong amang napalit. Mga tanin so. Naanad si jag espiso nga kanang na ay tuno. Nganta. Ang second. Iwas pa silang assignment. Yung drawing no. Drawing Kuya Ken Ken.